Nisulod ko sa seminaryo niadtong Hunyo 1995. Na-ordain ko, dinhi ko nag-eskwela sa San Carlos Seminary College. Niya pagkahuman diha, tulo ko ka tuig nga nag-eskwela sa philosophy. Gipadala ko ngadto sa University of Santo Tomas Central Seminary para adto ang akong theology. Og dito ko nahuman sa akong theology og na-ordain ko pagkapari pagka June 22, 2004. Siyam katuig na ko eskwela niya 40 na akong edad ato pagka-ordain ako. Karon kay 18 naman, adali ra kayong kwentahon. Ang una na kong assignment pag kahuman akong ordain atong June 22, 2004, mao ang paghuman sa akong degree sa licentiate sa canon law. Mao tong nibalik ko ngadto sa UST o nahuman ako pagka 2007. Kani laging bugo-bugo ta, dugay kay mahuman. Unya nibalik ko dinhi diha ko gibutang sa SPFY, Spiritual Pastoral Formation Year. Ang mga formators mi sa mga seminarians nga hapit na mapari, mga duha na lang katuig mapari na. Kami maoy ako usa ko sa mga formators ug usa ni sa akong mga buotang estudyante. Nganong di man mo motoo nga kabuotan ni Father Arnel. Unya pagkahuman sa 7 katuig pagka 2015 gibalhin ko sa prison ministry sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate ug diha ko ga resident sa Santo Rosario. Nya dayon gibalhin dayon ko dinhi pagka 2019 August 6. Mao ni ang akong unang parokya as kaniganing pari. Una nga hinaut unta nga niining akong naagian nga mga lugar o mga assignments, hinaut unta nga jutay ray nagmahay, may unta o galabi ang nalipay. Sa inyong paminaw kamurong ni adinhi pila ka buok nagmahay taas ang kamot? Ay salamat wa manimba. Kamong sad pakaron ingnon sa mong nalipay. Kanus aman makalipay ang usa ka pangulo sa iyang katawhan nga giatiman sama namong mga pari, mga obispo, mga hari. Sa unang pagbasa, ang pari maoy unang nakakita sa paagi aron malipay ang mga tao. Ug unsa man na ang basahon gikan sa templo. Ang templo nga tinud-anay tuas langit. Nya nanaog ang templo dinhi sa yuta nga mao si Kristo. Gani ningon si Kristo, gub-an ninyo kining temploha ug ako ning tukuron sa tulo ka adlaw. Ang iyang lawas iyang ipasabot. Nya kadtong basahon didto sa templo nga nakit-an diri sa atong unang pagbasa, pulong tos Ginoo. Sa dihang nakita sa hari, iyang nabasa ang pulong, naguol kay siya og iyang gigisi ang iyang biste og iyang gitigom ang tanang tao og gipabati to niya ang pulong og silang tanan niingon, sundon gyud namo ang pulong, ang kasuguan sa Ginoo. Kitang tanan bisan kung saon natong paningkamot, basta nasimang ganita sa pulong sa Ginoo, di na kita makahatag o kalipay. Tinudanay gina. Bisag ka mo mga gidikanan, bisag di na mo hapit mga tug, siging trabaho, siging pangitag kwarta, pero wa na mo nagsubay sa pulong sa Ginoo, kanang inyong anak o kanang inyong kuyog sa balay, di na gina malipay. Pag naog bitawron nako, lipay kay ko kay nagpundok ang ato mga staff din hina na ay mga uniform. Nya ila de kong gi-greet og happy anniversary. Ana.
Lipay sad ko. Nangalipay baka na sila, wa ko kibaw. Basig na pugos lang. Pero tanaw na ko sila mga naong malipayon man. Pasalamat sa kus Ginoo, Lord, salamat nga nakalipay. Nakatuman ba ko sa pulong sa Ginoo? Naningkamot pagtuman. Pero gamay pa kaayo kog agi. Karong adlawa naasad tay mga optional memorials. Kani sila si mga martyrs nga si John Fisher o si Thomas More sa England ni sila. Gipangpatay ni sila ni Henry the Eighth, King Henry the Eighth katong nakig-divorce sa iyang asawa. Nya gisupak sa mga ani nilang mga pari o iyang chancellor, gipatay niya. Nya naasa tay santo nga si San Paulino Sanula sa kaobispo. Kani sila mga modelo ni sa pagtuman sa pulong sa Ginoo niya. Matud pa ni Thomas More usa aning mga martyrs, ingon din siya sa dihang giskidula na siya nga patyon ba ni Henry VIII. Hatag siya suwat sa iyang anak. Ingon siya, makasasala man kay kuday. Angayan sad ko nga patyon mo nang nagpasalamat kay ko sa atong hari nga maoy nihimo og pamaagi aron malimpyo ang akong sala. O lipay kay ko na iyang limpyuhan ang akong sala pinaagi niining kasakit nga iyang gipahamtang nako. Nindot no? Awa mo nindot ana. Ang iya bang realization ba makasasala kay ko? Nya naa may ni paantos niya. Nagpasalamat siya kay instrumento sa Ginoo para paglimpyo sa iyang kahugawan. Imbis masuko siya sa hari, nagpasalamat na noon. Maunay kinabuhi sa mga nagtuman sa pulong sa Ginoo. Kamo mga bana, sigihan mog away sa inyong asawa. Moingon mo, makasasala bitaw kay ko. Salamat sa paghatag, Lord ha. Aning klasis asawa nga murag tigre. Ano mo? O magsige mog mahay. Klaro anang mga naong ninyo. Labaw na ni mga asawa, pananglitan ron ang imong bana mangulatag nimo. Mubuwag ka. Or moingon ka, makasasala jud kay ko, Lord. Salamat nga imo kong itagaan og bana nga mulimpyo sa akong sala. Perti ng laguma sa akong naong. Pero limpyo na akong kasing-kasing. Kanindot ana no? Hasta mga anak, kamo mga anak, inyo mga ginikanan kusog kayo mga saba. Ingna, makasasala kay ko, Lord. Sige lang kog duwa aning computer. Sige lang ko aning tanaw kay ko aning mga porn. Ana, nya tapulan kay kustanan. Salamat nga gilatos ko sa akong mama ug papa. Perting daghanang labod sa linatusan. Yapay nang labhag sa akong ayaw kiha-kiha dito nga child abuse. Ayaw. Ingna, salamat Ginoo nga imo kong gilimpyuhan. Ano? Anong mura mamugdili makumbinser? Tanawa ra gud si Kristo, wa man na siya sala. Pero iyang himo ang iyang kaugalingon nga sakripisyo. Og mao kana ang kinabuhi sa usa ka pari ug sa usa ka pangulo. Kining atong nasod karon daghan mang nagsigig ingon nga murag golden era gid ni sa Philippines kay first time ni nga nagkasinabot ang North ug ang South. Unya ang nagtandem sa pangumpanya duha sila yung duha landslide ang presidente ug ang vice presidente nya mga buutan kay ni sila nagtan-aw gyud og unsay kalambuan sa nasod. Nindot man kayong paminawon pero kun way Ginoo nga ilang sundon wa ginay kapuslanan ang tanang paningkamot. Ambot unsa nang salmoha kay bawo tingan ni Padre ani og kamo diha Psalm 1:7 bana niingon nga if the Lord does not build the house, in vain do its builders labor.
Sabot mo? Sabi ni Saya, kung ang Ginoo dili mo tabang sa pagtukod, way kapuslanan ang mga paghago sa mga magtutukod. Bisan pa kunog di na ta mga tug, bisan pa kunog kaadlawon pa ta mo bangon kay magsugod og trabaho, basta way Ginoo, way kapuslanan. Ug mauna ang hitabo karon sa mga nasod nga nanag-away, porting paningkamot nila build sa ilang mga infrastructures karon gipangguba na sa mga bombs and missiles nga nanugpa didto. Luoy kaayo. Mao sa niyang hitabo sa mga pamilya nga porting paningkamot, abroad paningkamot. Ang resulta naguba ra di ay broken families. Mao sa niyang paningkamot sa among mga pari, alam misa gyud, dupa-dupa gyud. Ang resulta di ay na nag-away ra tungod sa kolekta. Diya sa atong unang pagbasa, giingnan ng hari, mahal nga hari, ang tanang kwartas templo gidta. May nga hari, kay walang sad manumbaling, kay usahay, o kanina gani mo'y awayan, ang kwarta, way giila niyo pari, obispo, santo papa, basta kwarta na nga isyo. Wa giila ana, manag-away kita. Muna ang Ginoo niingon, ayaw mog alagad og duha ka agalon, dili pwede ninyo dunganon og alagad ang Ginoo og ang kwarta. Una ako sa akong pagkapari, tabangi ko ninyo nga di ko mahigugmas kwarta ha. Muna hugid mo kolekta. Hugid kolekta kay kun di mo muhug kolekta, magpangita kog kwarta. May nang daghan ang kwarta kay inighatag nato diri sa atong mga projects, igamit nato na adayon, so di na ko magpangita. Kay magpangita nako basig di nako kaampo. No. Daghan gyud hug kolekta. Nya pamalit sad mog slots. Na ako nagpasalamat ko karon man ang katapusan akong giingon nga i-dedicate ang inyong mga gugmas Ginoo sa inyong kalipay nga napari ko, palit mog tag sa kaslat. Karon ni siyang panahon na. Karong adlaw katapusan natong akong ikwenta ang pag inyong mga gasa nako isip inyong pari pinaagi og slot. Ngahapon ang atong halin sa atong dopes niabot og 227 slots. Pakpak. Salamat kayo. Nanatay 8,709 slots. Niya akong ikwinta-kwinta mga 1,853 ang ani nga mga slots ang inyong gidedicate para sa akong anibersaryo. Pwede pa mo makahatag karong adlaw niya og mopunit pud mo sa challenge nga 18 slots. Ako nakapalit sad ko og ilang pinapalit na ako 20 ka slots akong napalit. Di ba? Kanindot ana. Di ko palkansin. May ningon ako, Pader, appeal ko mga napo naman tingali na sila kapin ang ni-appeal sa 18 slot challenge. Naay ni appeal ana, nasa tag 20 ilang gihatag, naay 30 kay appeal lagi sila sa 18 slots challenge. Mga napo na kapin, ako kapil sa ko 20 sa dang ako. Ako ning gibuhat aron mahigugma ko sa simbahan dili sa kolekta diha sa simbahan. Mahigugma ko sa katawhan dili sa dungog nga akong maangkon dinhi sa simbahan. Hinaut unta nga inyo kong tabangan og ampo niini. Mao na karong adlaw ang akong selebrasyon lugaw. Lugaw pa more. Una ako rong kanon lugaw. Salamat sa mga sponsors sa lugaw atong pakpakan. Ang ato rong tanang kapilya dinhi mga 26 ka chapel, 36 or 35 ka chapels mag lugaw feeding karon sila sa mga parokyano nato. So salamat sa mga chapel leaders nga ni-commit niini. Atong gitagaan sila budget aron sila maoy muluto didto og mupakaon in behalf sa akong kaugalingon nga gusto unta ko ako'y mupakaon. Ay human aning misa karon ay mo panglakaw kay naatay lugaw.
Nya umubalik mo karong udto kay mo celebrate naman sa karong udto, lugaw. Ikahapon, lugaw. Ikagabi, gipanugnaw na ka. Sige, lugaw aron gamay ra gasto, aron ang mahibilin nga mga kolekta o inyo mga donations atong gamiton sa atong parokya. Labi nas pagtukod ining atong mga infrastructures dinhi, kumbinto kana dihang uban pang naa dias gawas nga mga structures. Mao ni ang makalipay sa Ginoo, mao sad ni ang makalipay sa katawhan, makalipay natong tanan. So hinaut unta inyo mingiampo nga akong mga kauban nga magmadasigon mi kanunay nya kung doon na sad may mga problema, hinaut unta nga inyo sad ming iampo nga dili mi madala. Thanks for watching. Sa pulong sa Ginoo. Please don't forget to tungod lang sa subscribe for our kabugat next sa video problema. uploads. Bye bye. See you soon. Manindot ta.